sides we sing with joy in our hearts overflowing. We sing together, those who dwell in the dark. We'll keep on singing till our men celebrate this Easter morn. We are the children of Easter morning. We sing to proclaim the Lord's life. Now there's meaning to our life.
Magampo kita. O Diyos nga gamhanan, puna ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahimpitan. Dugangi ang among pagtuo ug sa imong walay puas nga pag-amuma, bantayi ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mang lingkod. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Unya miingon si Moises sa katawhan, pagmagnon kamo sa tanang sugo, nagitudlo ko kaninyo, ug tumana kini, aron kamo magpabiling buhi, ug makasulod, ug makapanag-iya sa yuta, nga gihatag kaninyo sa Ginoo, ang Dios sa inyong katigulangan. Ayaw dugangi ni kuhai ang gisugo ko kaninyo. Tumana gayud ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Dios. Tumana ninyo kini, kay mao kini ilhanan nga kamo maalamon at tubangan sa katawhan. Ini kadungog nila niining tanang mga balaod, moingon sila. Sa walay duha-duha, ang katawhan niining dakong nasod, maalamon o masinabuton. Kay unsa mang nasura, nga gamhanan, kansang Diyos duol kaayo niini, ingon kaduol sa Ginoo, nga atong Diyos, nga nihikan nato, sa dihang mosangtit kita kaniya. Ug unsa mang nasura, nga gamhanan, nga may mga balaod ug mga tulumanon nga matarong, ingon niining tanang balaod nga gihatag ko kaninyo niining adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang naghimo sa katarungan nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Ang naghimo sa katarungan nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Siya nga nagalakaw nga walay sala ug nagabuhat sa matarong, nga nagahuna-huna sa kamatuoran diha sa iyang kasing-kasing ug wala magasulti ug dautan sa iyang dila. Ang naghimo sa katarungan nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Siya nga wala magdagmal sa iyang isig gatawo, ni nagpasangil batok sa iyang silingan, pinaagi kaniya ang sad-an gitamay, samtang nagapasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang naghimo sa katarungan nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto nga hilabihan sa iyang salapi, ug wala mudawat og suborno batok sa walay sala. Siya nga nagabuhat niining mga butanga dili gayud masamok. Ang naghimo sa katarungan nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Ang tanang maayo ug hingpit nga gasa nagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab ni magpakitag landong sa pagkausab. Sa iyang pagbuot, iya kitang gihimong mga anak, pinaagi sa pulong sa kamatuoran, aron sa tanan niyang binuhat, mahisama kita sa unang mga bunga. Busa, isalikway ninyo ang tanang milad nga batasan, ug daotang mga buhat, ug dawata nga mapaubsanon ang pulong nga iyang gitisok diha sa inyong kasing-kasing, kay kini makaluwas kaninyo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinunua, tumana kini. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuuhan,
Mao ang pag-atiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilang kalisod, ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nga anaa usab kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Ang mga Pariseo ug pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus. Ug namatikdan nila nga may mga tinun-an ni Hesus nga nangaon nga hugaw ug kamot. Sa ato pa wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tawo. Kaya mga Hudiyo gud, labi na ang mga Pariseo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili mukaon ang mga Pariseo, kundi una sila makapanghunaw sa hustong paagi, ni mukaon sila og bisan unsa nga gikan sa merkado, kundi pa nila kini kahugasan. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman. Ingon pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan nga tumbaga ug mga higdaanan. Busa nangutana kang Hesus ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundi nangaon hinuon nga hugaw ug kamot. Si Jesus mitubag kanila, wala gayon masayot si Isaiah sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo. Mga tigpakaaron ingon kamo. Sumala sa gingon sa Dios nga gisulat ni Isaiah, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang. Apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo na balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Ug midugang si Jesus sa pag-ingon, gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao ni hinuoy inyong gituman ang mga pagtulun-an nga iya sa tawo. Unya gipaduol pag-usap ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa bakbak sa tawo, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tawo mao katong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tawo, manggula ang mga daotang huna-huna. Pagpakikilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, o pagbinuang ni kining tanan nagikan sa sulod sa tao ug maoy makahugaw kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Palihog manindog. Mga kaigsuunan ko dihan, Kristo, sayod ko nga matag-usan nato daghan og mga gitawag nato gagmay na andan nga gibuhaton, mga rituals, mga tradisyon. Ang atong Kristohanon o Katolikong pagtuo naghimo og distinction, no?
differentiate ang kining gitawag og tradisyon in capital letter T o tradisyon small letter T. Katong tradisyon nga capital letter T mao ni ang mga pagtulunan binase sa pagpanudlo sa mga apostoles, labi na katong apostolic fathers katong mga nagtudlo human sa mga apostoles. Niya kini mga pagtulunan na dili mausab permanente mao nga gisunod nato ni sama pananglit sa pagtuo nato sa pagampo sa mga patay. That's permanent for Catholic faith. Ang perpetual virginity of the Blessed Mother, iyang pagkamakanunayong birhen o ulay. Sunday as the Lord's Day. So mao ni ang pipila ka mga maingon ta tradition in capital letter T pagtulunan nga walay kausaban o dili mausab. Pero na po tayo small letter T. Tradisyon, mga naandang gibuhat, pananglit sa unsa may buhaton nato sa misa, luhod, tindog, or fasting, ug uban pa, na ay mga pwedeng mag-revision. Nga pwede siyang ang simbahan muhimo ni ining mga kausaban. Sa atong pagpamalandong nato karon tuguti ko nga tutukan nato ning mga gagmayng mga ginapangbuhat nato letter T, small letter T nga tradisyon. Matag usa nato nakasinati man siguro og mga ginalihok panahon sa kasal. Nadotoy pare apil siya sa pag-andam sa nga kasulunon. Niya apil na tingala na murag na-amaze ang pare kay diya sa part sa practice apil man ang rosary may nagdala rosary nga bata yan na po'y nagdala og Biblia ingon dayon ang pare kabalo ba mo nga nung part ni siya sa ritual kung apilo ninyo ni ang rosary but pasabot kada adlaw sa inyong kaminyoon mag-ampo yung mong rosaryo ingon tong kaslunon honey Torayani silang sagusa. Di lang nato apil ang rosaryo. Sunod na po ang Biblia. Nagpasabot niya ang Biblia. Kinahanglan inyong basahon kada adlaw. Ingon na po itong kaslunon. Ahan, dili lang siguro nato apil ang Biblia. Kay para din nila, sa nasabtan nila ang implication niining maong ritual, murag di na sila andam nga muhimo nini. Ingon na lang siya, akato na lang basic han, ayaw tanggalan na lang na. Pati ko sa dato, pwede nga naigipanghimo nga tradisyon or customary actions or activities or habits, di alapin na sa simbahan, nga wa nato masabti. Ambot kung naapil ba sa inyong practice kanang kung naay mamatay, dapat di manilhig. Wala na nasa inyo mga katigulangan na yung anak nga practice kung mamatay, naay namatay, dili dapat maligo or kung muagi dinhi dapat inigawas dili diha muagi niya ti usar may pultahan sa bintana na lang. So naay mga tradisyon nga unsa manikis unsa mo pasabot niini sa mga Hudiyo usab napuno og mga tradisyon sila. Ubusan ni ini ang tradisyon sa pagpanghugas. Dili lang for the sake of sanitation or hygiene, kundi dahil kalambigitan sa ilang pagkahilo sa kinahilagman. They would consider cleaning or washing outside as also nagpasabot nga gihugasan nila ang ilahang pagkatao. Ug apil sa atong nadunggan mao ni ang atong nadunggan sa ebanghelyo karon. Nanutana sila kang Jesus nga naman nga ang iyang mga pinun-an wala man magtuman sa balaod sa ilang katigulangan nga manghugas una mangaon sa hustong paagi. So dunay particular ritual imuon nila before mangaon, not only for hygiene as akong gingon og sanitation kundi kabahin sa ilang pagkahimong andam or hinlo kung mangaon. Ang pangatinunan ni Jesus wa man manghunaw. Sumurag nagsupak sila sa balaod.
Apan alang kang Hesus, kakita siya unsay naa sa kasing-kasing nini mga Pariseyo ug mga magtutudlo sa balakod. Alam nila kay wa manghugas og kamot equals hugaw ka. Di lang physically kundi apil ang imuhang kinahanglan kasing-kasing. Ubot ning tandugon sa Ginoo niingon siya, ang makapahugaw sa tao o ang makahimong sala sa tao wala ni magsugod diha sa gawas kundi diha magsugod sa iyang kasing-kasing. Ngano tungod kay ang mga daotang laraw magsugod sa sulod sama pananglit sa pangawat, pagpatay, panapaw, kasina, kahakog, pagdumot, panlimbong, pagbutang-butang, panghimantay, upan pa. Gikan siya sa kinahanglan, wa na siya magikan sa gawas. So ang makapahugaw, dili tong unsa tong naa mo sulod nimo, kundi katong ning gawas nimo. Siguro kita karon conscious kay ta unsay makapahugaw nato, bantay ko sa kaabag, wa pa ko ka sugod giistrihan niya. Kay lagi part sa protocols. Walay sayop. Gani nagsuotan ni ini, sorry kay kalimot ko sa kong face shield. Pero kung atong tan-awon kini paningkamot nato nga unta mahalikay ta sa makapahugaw nato gikan sa gawas. And that's good. To be protected from the COVID-19 virus. Pero unta dili ni mo sangput sa kinaiya nga murag ang atong consciousness o concern na lang unsa toy makapahugaw sa gawas. Ang hatagan unta nato pagtamo dili lang tong maglikay ta sa pwedeng makapahugaw nato gawas kundi katong nakapahugaw nato diha sa atong kinahanglan. Ug ang gipanaway ni Hesus dili man tong mga tradisyon, mga gawi o mga naandan nga gimbuhaton, kundi kato lamang ilahang mga practices nga buwag dili konektado sa ilahang kinabuhi. Mga lihok patanhugas sa kamot pero wa makapatandog sa ilang pagpakinglambigit sa isig kaingon. Maunsa man ang hinlo to ng kamot pero grabe kapuno sa mga kahugawan ng panghuna-huna labi na sa pagtanaw sa isig katao. In a sense, the Lord criticizes the tradition detached from faith that gives them life. Unsa may gustong itudlo sa Dios alang kanato, mao nga unta ang atong mga gipambuhat sa atong pagtuo makapadayag, makapabag-o ug makapalawom sa atong pagtuo. There are a lot of traditions and practices we have. Nga usahay murag wa na nato gisabot o gitok kay unsay kahulugan apan nahimong lambigit na sa atong tradisyon. Nindot ato sigurong balik lang tawon nganong ato ning ipanghimo. Kay ngano dili lamang unta ang pagtuman aning balaura o mga practices atong tagag pagtagad kundi nasayot ta nganong ato ning gihimo. Nganong nisimba man ta kada Domingo bisag napay ingon protocols, kung mahimo, limitado, etc. Kaya nasayot ta, nga usan ni sa mga atong gawi nga magpalig-on sa atong pagtuo, labi na taliwala sa mga pagsulay nga mihagit kanato. Gani, diha sa atong unang pagbasa, gitagaan man og pagpahinumdum kitang tanan o ang mga katawhan, apil na ta, nga angay tumanon ang unsa ang makapalambo sa pagtuo. Matod pa sa unang pagbasa, gipasabot ni Moises ang katawhan sa Israel mahitungod sa kabilinhon sa balaod alang sa ilang tawhanong kalambuan. Ang mga Israelita angay nga magmapasalamaton tungod kay duna sila'y Dios nga naghatag kanila og balaod.
ug mao'y ilang sundon aron mahimo silang lig-on nga nasod. So per se, tradition, laws, o sa tradition nga nahimo ng unwritten laws, dili dautan. Ngano, tungod kay mao man ni maghatag og kalig-on sa ilahang pagka sumusunod sa Dios. Bisan sa atong kapanahunan, ang kahapsay sa atong nasod, simbahan, nahimong posibilidad tungod sa mga balaod nga ipasunod sa mga tao. Apan, ang pagsunod sa letra lamang sa balaod, dili igo nga mahimo kang sumusunod ni Kristo. Alang kang Kristo, ang mauuntang pagtuman sa balaod makita diha sa pagpakiglambigi sa isig kaingon. Nindot ang gisulti ni Santiago sa ikaduhang pagbasa. Unsa day makapahinlo sa pagtuo? Unsay makapahinlo sa usa ka tawo? Nakanayon siya. Alang sa Dios, ang putli o tinuod nga tinuuhan mao ang pag-atiman sa mga ilo, mga biyuda sa ilang kalisod, ug uban nga nanginahanglan, ug matnguli ninyo nga dili kabulingan ang inyong kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Mauna-unta ang maingon nato pagpaningkamot nga mahinlo ta, part sa tradisyon, to be clean, not only outside, not, of course it has to start inside, but it has to be shown, mapadayag unta diha sa pagpakiglambigit sa uban, labi na ang pagkamatinabangon sa isig kaingon nga nagkalisod. Panahon sa pandemya, sigurado ko nga daghan inyong mga silingan o mga kaila nga naglisod karon, financially, materially. Aside from being focused so much on unta di ta matakdan, unsa kaha ang atong paningkamot nga nahinlo ta, di lang physically kundi spiritually. Kini makita pinaagi sa atong pagkamapainampiton sa isig kaingon, mangitag ka maagi, dili siguro to save everyone, kundi mangitag bisag jutay nga paagi, gagmayng paagi aron makatabang sa nanginahanglan. Mao nga sa atong pagsaulog karon Santos nga Misa, pahinumduman kita, dili nato siguro muundang, di lang takutob sa paghimo sa mga nagkadaiyang tradisyon sa simbahan, kundi unta masabtan nato kini, siguro dili pahimpit, pero hinay-hinay ato masabtan natong gihimo mapanlabaw sa tanan, magtukmod unta nato ni sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Gihagit kita nga mosunod sa mga kasuguan uban sa maayong kasing-kasing o katuyuan. Pwede manguta mo himo og mga exercises, mga spiritual exercises, pero naatay lahi nga tumong, lahi nga motibo. The Lord is telling us, sige, padayon na nga maong mga tradisyon, pero tukiapod ang imong kasing-kasing. Pananglit, musimba kita sa matag Domingo, dili lamang aron pagtuman sa usa ka obligasyon, kundi aron makikiusa ta sa Kristohanong katilingban diha sa paghatag o pagday, pagsimba sa Dios ug magampo dili lang sa kaugalingon alang sa ito atong isig kaingon, labi na sa mga nagkalisod. Another example, siguro mutabang kita sa mga kabus, dili aron daygon sa mga tao, kundi aron makatabang gayud sa ilang panginahanglan. Daghan pa siguro tag mahuna-unaan nga mga ehemplo sa mga tradisyon o gipanghimo nato matag adlaw, sama pananglit sa pagsuot og religious articles or medals or rosaries, or paghimo og mga gagmay nga mga pagsakripisyo, pagpenitensya. Unta kining tanan mao'y atong pamaagi nga ang ato din gipanghimo dili lang something physical, material, kundi tinukmod sa kinasing-kasing nga motibo. Ang atong salmo, doon na siya nindot kaayo nga sugyot aron pagpadayag unsaon nato pagkahimong konkreto
kining atong gituman nga mga balaod. Nagkanayon. Sila nga magpuyo og matarong nga kinabuhi, magbuhat sa angay nga buhaton, mamulong sa kinasingkasing gayud. Sila nga mabinantayon sa ilang ipangsulti, dili man na mas tama sa ilang isikataw, ug dili magpasangil sa ilang silingan. Sila nga dili makikuban sa mga taong dautan, ug magdaig sa mga madlukon sa Dios. Sila nga mubarog sa ilang gipanumpaan bisan kun sila pagasakiton. Sila nga magpahulam umutabang sa walay pagkunauna nga makaganansya. Ug sila nga dili mudawat og suborno nga ihatag para madaot ang mga walay sala. Kini ang usa sa mga nindot nga pagpadayag sa atong pagtuman sa balaod sa Dios, kabahin sa atong tradisyon. Mao pud ni ang makahinlo sa usa ka tawo diha sa iyang pagtuo. Maningkamot kita sa kanunay nga unta ang atong Dios mulamdag nato unsay angay natong buhaton, dili lamang aron mahinlo ta sa gawas, kundi mahinlo ang atong kinahayladman. Ug kung masinati nato ni mantigo ta tang mupaambit ni ini ngadto sa uban. Amen. Palihog manindog. Ipadayag nato ang atong pagtuo sang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang mahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa mahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amhan. Pinaagi kaniya nang himo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, ug aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amhan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang mga hatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya ug himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsuon, ato karong ipaabot ang atong mga pangaliya ngadto sa Dios Samahan. Puno sa pagsali nga iya kitang dunggon, kita moingon, Amahan, dungga kami ug hinlui ang among kasing-kasing. Amahan, dungga kami ug hinlui ang among kasing-kasing. Alang sa atong mga kaobispuhan ug mga kaparian, nga unta mapadayonon sila sa ilang pagsaksi sa maayong balita, pinaagi sa buhat sa kaluoy ug gugma. Ilabi na alang sa mga sinalikway sa katilingban, mag-ampo kita. Amahan, dungga kami ug hinlui ang among kasing-kasing. Alang sa atong panggamhanan, nga giniyahan sa Espiritu Santo, magmalig-on unta sila sa ilang pagpangalagad sa katawhan, ilabi na alang ni adtong mga kabuts. Mag-ampo kita. Amahan, dungga kami ug tugod libo ang among kasing-kasing. Alang kanatong tanan nga miapil ni ining santos nga misa,
nga mapadayunon unta kita diha sa pagampo, pagpuasa, paghikalimot sa atong kaugalingon o pagpenitensya aron kita mahimong andam sa pagbalik sa atong Ginoo. Magampo kita. Amahan kami ug iluoy ang among mga kasing-kasing. Alang sa mga nagmasakiton nato nga mga kaigsuonan, ilabi na kadtong mga natakdan sa COVID-19. Nga unta mahimo nilang dangpanan ang Ginoo kinsa sa kanunay nahigugma sa iyang katawhan. Magampo kita. Amahan lungga kami ug iluoy ang among kasing-kasing. Alang ni atong nagpadayag sa ilang pagpasalamat sa Ginoo sunod ning misa, nga ang gugma ug panalangin sa Dios maangkon kanunay ug maggiya kanila ug sa ilang pamilya. Magampo kita. Amahan lungga kami ug iluoy ang among kasing-kasing. Alang sa mga mihalin na natong mga kaigsuonan, nga makaambit na unta sila sa himaya sa Ginoo didto sa langit kauban ang mga balaan. Magampo kita. Amahan lungga kami ug iluoy ang among mga kasing-kasing. Magampo kita karon sa hilom alang sa atong kaugalingong katuyoan. Amahan, pamatia o hatagid katumanan kining pangamuyo ning imong katawhan nga among gipangalipo kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daygon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan kay gikan sa imong kamagyatagon na dawat namo kini nga among gihalad kanimo ang pangabot sa yuta ug ginama sa kamot sa mga tao mahimo kini nga kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Daygon ng Dios hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan kay gikan sa imong kamanghihatagon na dawat namo kining among gihalad kanimo ang bino nga abot sa yuta ug ginama sa kamot sa mga tao mahimo kini nga ilimno nga espirituhan alang kanamo. Daygon ng Dios hangtod sa kahangturan. Palihog manindo. Mga igsuon pag-ampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa magdala unta ngari kanamo sa imong panalangin ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakikigala kanimo apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ubusa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Ipadala imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron maghimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ubing mo dawat kini yung tanan ug kana kay kini ang akong lawas ngay tugyan alam kaninyo. Samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimong pag-usap, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan, ug mihiling mo. Nawa ka kini og Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang sa akong dugo sa pagtunay nga kasabutan ang dugo ngay hula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo buhat kini aron paghandom kana ini ang misteryo sa pagturo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayang mo atubang ug mo alagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among obispo, ang George sa kabulig nga obispo, uban sa tanang kaparian ug sa tibuok mong katawhan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lakas sa katuigan. Uban kanila amo ikong daygon ug himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya gihatag nga na kanimo makagagahom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mahiindog. Mag-ampo kita samahan, gamito nato ang mga pulong, gitudlo ka nato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta,